Lalaking giingong mo ay responsable sa pagpanugo sa mga minor de edad sa pagpamaligya o gidiling drogas, patay human matud pa na musil kini og una sa mga operatiba sa Talisay City Police. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Patay na nga nadangat sa tambalanan ng usa ka alias Romel. Human nakaangkon og duha ka samad pinusilan sa iyang lawas. Alauna ganihang kadlawon sa sitio Sausawan sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod nga naipahigayon og monitoring ang mga operatiba sa Talisay City Police sa lugar. Nakadawat og mga taho ang kapulisan gikan sa mga concerned citizen nga mga bata ang suguon sa pagpamaligya og ginadili nga drogas. Og sa kalit lang matud pa, adunay namusil ngadto sa mga operatiba, hinungdan na hitabo ang pinusilay. Wala ray naigo sa habig sa mga pulis. Daling gidalapas tambalanan si alias Romel apan nakabsan kini sa kinabuhi. Sa pakisusi sa kapulisan, nasuta nga usa si Romel sa mga manugog minor de edad isip drug courier. Pabalik-balik man yung tropa natin. It so happen na pagpunta ng tropa natin dyan sa sitio Sausawan dyan sa San Roque, Talisay, bigla itong isang individual ay binaril yung mga tropa natin kasi kaduda-duda siguro yung mga tropa natin nagduda na pulis, bigla na lang pinaputukan yung tao natin. So nagkaroon ng encounter. Sa miaging simana, na-rescue sa Talisay City Police ang 19 ka mga minor de edad nga nag-edad og 9 anyos hangtod sa 15 anyos nga gihimong runner sa Shabu sa Barangay San Roque. Ang mga minor de edad ang nasakmitan og gagmayng mga pinakiti sa Shabu nga motimbang og 15 gramos o gibanabanang mo kantidad og 80,000 pesos. Winawarningan ko talaga yung mga iba pang involved na nag-take advantage sa mga minors. Wala kayong lugar dito pag ganyan yung gagawin nyo. Sa monitoring sa Talisay City Police, ilang nasuta nga may mga tao nga nagpaluyo sa mga minor de edad. Nakuha sa posisyon ni Romel ang 38 kalibre nga armas nga dunay 3 ka mga bala. Pinakiti sa didahang Shabu nga mobaluro sa dulan sa 20,000 pesos. Samtang ang mga na-rescue nga minor de edad sa niaging simana ang gipaubos sa Project First Salute sa Kapulisan ug Talisay CSWD. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bistak.